Yes. Bulyomi ba? Ang egg so good, naye. Mangita siya dito ang ito ang gabi. Di close na na siya, nagsobo ng tabi, close na wapahan. Kin ano'y kulim, lasot dabar ni Gid Haimit, ila biad Haimit, kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom, Boker Tov natong tanan. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa itong mga igsoon, Brother Manuel Reyes o Brother Glenn Salod, makikuban usab kaninyo so sa katakna nga programa, Hay Yeshua, miit hay hodimhi, the salvation is of the Jews, o ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Programa nga hatod kanato sa Torah Kados Community. Kumusta og maayong buntag kaninyong tanan, Luzon, Visayas og Mindanao. Kaninyo nga anaa sa mga kaislahan, kabukiran o mga kasyudaran, mga kalungsuran, kutob sa mabot sa atong Sibya. Hinaot nga maanaa kamo sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim nining kabuntagon. Dinhi sa inyong paboritong istasyon, DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo, iimban. So dalay ko ng Adonai og dugang mga pangmusta. Atong pangmustahon ang ugangan ni Brother Tata Bacos diha sa Alegria Katigbian. Kauban na sab ni Brother Tata, kumusta nimo diha? Ta, naot nga malipayong kakanunay. Diha sa Alegria Katigbian Bohol kang Mr. and Mrs. Jacinto Samante. May buntag kaninyong tanan diha, mga taga Katigbian Bohol. Hinaot nga maana kamo sa malipayon nga pagpaminaw sa atong programa karon. O kumusta usab sa atong mga kaigsunan diha sa President Garcia Bohol, sa ginikanan ni Brother Roy, Celeste, sila ni Brother Mr. and Mrs. sila ni Sister isa kong alam Estela Celeste. O sa tibuok kongregasyon diya sa End Time Message, diya sa President Garcia, may buntag kaniyong tanan, dalaygon kayo ang Adonai magigsoon. O sa ubang pa na itong mga kaigsunan sa Negros Oriental, sa Baliwan City, Negros Oriental, sa mga Silva family nga kanunay nagpaminaw kanato diya, Dumaguete City, mga Silva family gyapon sig paminaw nato diya. Og sa uban sa atong mga kaigsunan usab sa Leyte nga naminaw usab sa atong programa pinagi sa atong Facebook Live, no? Og kumusta usab sa atong mga kaigsunan diya sa Konsolasyon, sa ila ni Brother Mario sa to Jabin diya sa Konsolasyon, Cebu City. O diya sa Labangon, ilang mami Lita Kaniti, may buntag nyo diya mami sa inyong pagpaminaw, mahinaot nga malipayon kamo sa kanunay. Dalaygon kayo ang Adonai. O di sa nato hikalimtan og pangmusta ang atong igsoon Brother Titing Bacos Linjo. Titing Linjo, kanunay natong pasalamatan diya sa Talamban, Cebu. Hinaot pa nga ang Adonai manalangin kanimo Brother Titing og sa imong pamilya, o maghatag kaninyo mga maayong panglawas, no, tungod sa inyong kinasing-kasing nga pagsuportar o pag-sponsor na ini nga programa sa kahanginan. So dalaygon kayo ang Adonai o ang Elohim mo'y magabalos kaninyo.
So, bueno, magpadayon kita sa unahan. Og dinhi kita, og anhi kita sa uban pa nga mga pahibalo. Ang buluhaton sa Turacados Community, inyo makaplagan lamang diri sa Dunggoan, Perelos, Carcar City. Ni ata sa boundary sa San Fernando o sa Carcar. Naayod anang may tulay. No? Nay arko diya, makita nimo, welcome to Carcar. Muhunong ka kung gikan ka sa syudad. Muhunong ka kung naara diya sa ubos og Jotay, na diya nga atong tigumanan. O muanhi mo aron mangita og maayong simbahan, gwapong simbahan, magpakyas gid mo diya mangigsoon. Kung mo ngita mo gwapong simbahan adto mo sa Mormon sa tong Iglesia ni Cristo kay nindot kay silang simbahan. Pero kung mangita mo kamatuoran aw makakaplag mo dire, pero gwapong simbahan dili. So mao na kung mobisita sad mo, ma-observe mo, pagbalo lang kung pagbalo na sad mo kinyong paniudto kay wa gyud mga kalendarya nga kapalitan atong pagkaon dire. So hinaot pa ang atong schedule sa atong panimbahon matag Sabado alas 9 ngadto sa alas 6 sa kahaponon. Wala nakataas ang atong mga panimbahon mga igsoon. So kining atong programa, radio na, Facebook Live pagyudta. Kumusta sa atong mga kaigsunan nga namati ka nato to sa laing nason, no? Daghan ngay naminaw po nato sa laing nason mga igsoon nga mga makasabot kong Bisaya. Sagtuwa sila sa Amerika, tuwa sila sa Pennsylvania o asang nasura na nakamonitor sa atong Facebook Live naminaw sa sila. Dalaygon kayo ang adunay. So, anita maisoon sa dili kita maglangan, anhi kita sa pinaka-importante nga bahin sa pagpamati sa pulong sa Elohim. Ning taknaas kabuntagon kay atong oras sa piki kayo, dahan kay mo reklamo nga mubo rin kayo. No? Malang-alang sila kanunay sa pagwali, pero para nako taas na magini kayo. So, nalang-alang lang sila tungod kay nindot kayo ang pulong sa adunay paminaw ng God. Basta ang kamatura mo atong paminaw, way puol og di ta sumhan. Dalaygon kayo nga dunay manita sa hamubo nga mga pagampo. Bishim Yeshua Hamosyak, Shita Adonai, Shamra Lipi, Nitzral, Dal Sifatay. Hinaot pa Adonai nga ikaw magapanalangin karon sa mga kaigsunan nga nagapamati sa imong pulong, malipayo nga nagmonitor sa imong pulong, hinaot pa ang imong mga pulong pahiluna sila makasing-kasing o sila ngunahuna o mo gitib ang mga pagtuo, pagsalig nga na kanimo. Dalaygon ka sa kinapusan, huwag tanga mga pagduha-duha sila ngunahunang kasing-kasing. Himuas lang ligon ug masaligon sa imong pulong uban sa paglaom nga makamaton sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi niini nga kamaturan nga ilang mapatalingugan. Dalaygon ka sa katapusan Adonai, huwag tanga mga pagduha-duha sila ngunahunang kasing-kasing sa ngalan ni Adonai Yeshua Moshiach. Amen ug amen. Hallelujah. So, dalaygon kayo nga Adonai mag-igsoon. Ato na pong tiwason ang atong ipadayon ang atong tema nga nisgutan sa miaging Domingo nga wa nato matiwas. So ako sang i-recap katong atong mga last nga mga verse nya tuloy-tuloy na ta sa unahan. Sunod Sabado, sunod Domingo balhin na ta og laing topic kung itugot sa Adonai. Unsa to gibiyaan nato mga bersikulo sa miagi 1 Corinto 5 11 ang buot kong ipasabot mao kini mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga mag-angkon nga siya mesianic. Kana bang moangkon nga siya mesianic? Okay ra makighimamata, makig-istoryata, makigtabita, makigkuyog sa mga dili mesianic. Bahala kung sa ilang bisyo, ngalan nga di sila mesianic, wa na problema na to. Pero kanang moangkon ba nga siya mesianic, siya magtotoo, unya apan makihilawason, hakog. Kani hakog, wa ni maghisgot nga hakog sa ikapulo ha. Kanang hakog ba kanang kaya ang usa ka hakog, usa ka paagis pagsimbas Dios. So bisag unsa mga butanga nga imong ihakog sa imong kinabuhi, mahimo ng Dios nimo. So hakog o nagsimba sa mga Dios. O tigbutang-butang og isyu bisag way kamaturan hala patuyang lagsulti. O palahubog o kawatan likay bisan ang pagpakigsalo sa maong mga tao. Ano niya, giingon dayon sa 1 Corinto 9, mo niya mga bersikulo nga atong gibiyaan. 1 Corinto 6, 9 Gs, mo gyapon giingon ito. Nga 1 Corinto 6, 9 Gs, sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa harian sa Elohim. So katong gibasa nato 5, 11, di ito kasulod sa harian sa Elohim. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimbag mga Diyos
o mga mananapaw, o mga bayot, o nakighilawa sa iyang isig kalalaki, mga tomboy nakighilawa sa iyang isig kababae, o kawatan, o hakog, o mga palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod. So laras na siya, malapason sa balaod, mamisayanik man ka, o Christians man ka, kung ang balaod imong gilapas, malapason ka, imong gipractice ang paglapas sa balaod, dili kuno ka makasulod sa gingharian sa Elohim. Hukom ni siya, usa gini siya kahukom. Ay mo paingon nga nang hukom si Brad Gideon, dili ako'y naghukom. Hukom ni siya nga pagkasulti, pero dili ako'y naghukom, kundi si Apostol Rab Shaul or Apostol Pablo sa atong nailhan. Si Rab Shaul mismo maoy nang hukom ni ining puntoha. Niya mingo mata di ni hukom gini siya, dili makasulod kanang giina naka dili makasulod. Hukom na siya nga di ka makasulod sa gingharian sa langit. Pag nagkinabuhi ka ng mga butanga, mabisiyanik man ka, ma-Christians man ka, ngalan nga wala ka ni sunod sa pagtulunan sa mga apostoles o sa mga propeta, ngalan ikaw gitawag malapason sa balaod, kay bisag nahibalo ka nga nahibalaod, imog yung supakon, dili gid kuno ka makasulod sa gingharian sa langit. Muna nga ang sa pagpangalaga des Adonai sa atong pagkamesyanik, kinahanglan mosunod ang atong mga maayong pamatasan. Wala ka na to ang kahakog sa mga butang, kay kasagaran ning hakog kana bitaw makahatag man to usay pero kontra gusto. Unya usay kung makahatag sa usay mamuyboy. So muna mga hakog sa ang importante muhatag ka, walay pagpamuyboy, dili kontra gusto, malipay mo na taong dili hakog. No? So dalay kung kayo ang Adonai maigsoon nga bantayan nato ni bayo tomboy naa na sa mga reliyon karon. Di gyud na makasulod sa harian sa langit. Oh, mga malimbongon, mga gitawag na tog mga unsa diya katong mga kawatan, makihlawason, nagsimbag mga Dios-Dios. Ya, halos tanang Katoliko, di kasulod sa harian sa langit. Kay nagsimba mag Dios-Dios. Ang pangutana, Katoliko ra bay kasimbag Dios-Dios? Bisan mga born again, mga Pentecostal, gasimbag Dios-Dios, bisag unsa nga buta nga imong gihigugma labaw kay sa Dios, nagsimba kag Dios-Dios. Mo na bitang hakog ka ng buta nga kay para nimo gipaka-Dios nimo na. No, di ka kapanghatag og pagkaon sa imong igsig ka tao, di ka kapanghatag og grasya sa imong igsig ka tao, di ka ka-share, hakog ka. So di ka kasulod sige ngarian sa langit. So mo na siya mga igsoon nga importante ni siya. So anita karon sa sunod nga mga bersikulo wa nato mabasa. Galacia 15 na kandam. Gihatag na ko ng mga bersikulo aron inyong andamon daan ang inyong parte. Galacia 5:22-23. So 15 nag-andam na basa na yon. Sige Brad. Brad Glenn. Galacia 5:22-23 nag-ingon. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon o pagka pinugnanon sa kaugalingon. Kini mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Okay, dalaygon kayo ang Adonai maison. Mauni ang 9 fruits of the Holy Spirit, siyam kabunga. Na kanunay masading ipaisa pasiatab sa mga Christians nga naa kuno nila. Kung naani mo ang siyam kabunga sa Espiritu Santo, wala kay kasupak sa balaod. Pero kung moingon ka nga naa sa imo ang siyam kabunga sa Holy Spirit o sa Ruach HaKodesh, pero against ka sa balaod, against ka sa Shabbat, so dili na tinuod nga naa sa imo ang 9 fruits sa Holy Spirit. Kaya kung naani mo ang siyam kabunga sa Espiritu Santo, dili ka kasupak sa balaod. Yan pangutana, nga nung kasagaran sa Christians, supak man mo sa balaod. Muna kong pangutana, nga nung mo supak man ka sa Shabbat, nga nung mo supak man ka bahin sa gidili nga mapagkaon sa Adonai, nga nung mo supak man ka sa mga kapistahan. Di ba, Brad? Nga kung naasa mo ang siyam kabunga, apa ng Espiritu, naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapainubsanon, o pagkamapuangoron, pagkamapinugnanon sa kaugalingon. So dapat may siyani ka, magtotoo ka sa Biblia, naa ka ni ini. Ang 9 fruits, muna kitang mumisyanik, mumistigar tas atong kaugalingon, naa ba ko ni ining siyam kabunga? Naa ba kanako ang gugma,
nahigugma ba ko sa akong pamilya, nahigugma ba ko sa isig katao, naaba ka na ko ang kalipay, malipayon ba ko sa akong pag-alagad sa Adonai, malipayon ba ko sa akong pagpuyo kauban sa akong pamilya, naaba ka na ko ang kalinaw, ang shalom, di ba samok ang akong una-una, di ba samok ang akong kinabuhi, di ba samok akong pagpuyo, na sige lang kag paningka, sige lang kag pangasaba, wa kay kalinaw niya na. Di ba na yung uba mga Mesianic, sobrahan ka strikta, sobrahan ka maldito, sigig pangasaba, sigig yaw-yaw, wa kay kalinaw na. Magsikag yaw-yaw sa imong mga anak, sikag yaw-yaw sa imong sakop, sikag pang yaw-yaw sa imong mga apo, wa kay kalinaw niya na. Wala kanimo ang siyam kabunga sa Ruach HaKodesh. No? Wala kay pailog. Saan pailog ka ng pagkamapainom sa ano nga, bisag masaghila na gamay, matumba na gamay, grabe na makapaningha, grabe makapangasaba, grabe na dayon ang kapungot, bation. Why pailog? Why kaluoy? Kung naani mong kaluoy, maluoy ka sa imong mga loved ones, maluoy ka sa imong pamilya, maluoy ka sa imong mga kaigsunan sa pagtuo, o di ni mo sila pasakitan, dili ni mo sila buybuyon, dili ni mo sila insultohon. Ang ikadawa, naani mo ang kaayo. Kung naani mo ang kaayo, maayo ka. Wa kay problema sa tanang mga tao. Bisag kinsa nga tao mo approach nimo, wa problema. Maayo ka, maduol ka ni bisan kinsa. Di kay nagay mo duol nimo, ang imo day hunahuna, kining tawa na kay duol ako, maghulam ni kwarta ba? Oh, dautan na day tag hunahuna. Kining taon duol ako, di ba kani mangilan ako ron? So naani mo ang kaayo. Pagka matinud-anon ka sa imong mga pulong, matinud-anon ka sa imong mga pagtuo. Pagka mapaubsanon o pagka mapinugnanon sa kaugalingon, natural man na sa tao nga mo tao batit ang kapungot, kasuko usahay, pero doon ay gitawag pagka mapinugnanon sa kaugalingon. So kinahanglan nato na as mga magtotoo believers in Yeshua, no, nga kinahanglan na anato ning siyam kabunga mapinugnanon sa kaugalingon o pagpugong sa kaugalingon. Na moabot na to ang mga tentasyon, moabot na to ang mga pagpintal sa mga barkada, mga higala, kailan magpugong ta sa tong kaugalingon. Nay muhagit na to nga murag tag masuko, kailan naatay pagpugong sa tong kaugalingon. Kinahanglan makompleto, maimbestigar nimo nga ikaw nagbaton ining siyam kabunga sa espiritu. Unya kung naani mo ning siyam kabunga sa espiritu, matud pa kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. Ang problema nato diya, nganong ang mga Christians karon nga nagpasiatab nining 9 fruits of the Holy Spirit, nganong against man mo sa balaod. Nga kung naani mo ang 9 fruits, di man day ka against sa balaod, wala kay supak sa balaod. Against such there is no law, matud pa sa King James. No? Walay supak, walay kasupak sa balaod. Wa kay kontra sa balaod. Kanya nga man kamo mga pastor, makigdebate man mo sa balaod. Nganong wa naman mo Shabbat, nganong wala naman mo'y kanang nga mga o naman mo mga baboy, nganong Domingo naman ang inyo, nganong wa naman mo'y mga kapistahan sa Adonai, nga naaman as balaod. Sa pa wala, proiba lang na siya nga wala mo magbaton og siyam kabunga sa Ruach HaKodesh. Kaya kung naa kay siyam kabunga sa Ruach HaKodesh, wa kay kontras balaod. O yun ka tanan, di ba? Di ba, brad? Wa kay kontra. Matod pa ni Apostol Pablo. So, padayon ta sa sunod nga bersikulo, Brother Manuel okay, Brother Manuel, ready kaya. 2 Tesalonica 2:15. 2 Tesalonica 2:15. Busa mga igsoon, ang pingi ang mga kamatuoran na among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. No. Ang pingi ko ng mga kamaturan. Matod pa ni Apostol Pablo sa King James gingon dito, hold the traditions nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sulat. Unsa man nga tradisyon ang atong koptan? Ha? Tradisyon sa Hintil o tradisyon sa Hudyo? Daghang kayong mga pastor muwali against sa tradisyon sa mga Hudyo. Ha? Supak sila sa tradisyon sa mga Hudyo. Sometimes si Apostol Pablo nag-ingon, hold the traditions. Kupti ang mga kalagdaan nga among gikabilin kaninyo. Barog nga malig-on
o kupti ang mga kalagdaan nga among gibilin kaninyo diha sa mga pagtulunan, mga pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Akong klarohon sa atong maayong balita nga Biblia, mbosa mga igsoon barog nga malig-on o pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan, muning traditions, kalagdaan, gikabiling pagtulunan og pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. So unsa man nga tradisyon ang atong koptan? Ha? Tradisyon ba ni sa mga Gentiles o tradisyon sa mga Hudyo? Mumita na nga, makita nimo sa among Facebook Live, nagkakipa ko, no? Kipa ko, nagtalit ko. Nga naman, tradisyon man ni nila? Tradisyon sa mga Hudyo? O niya, ato sa makita, ang mga Hudyo gatsitsit, ang mga Hudyo mga isoon, gatuman sa Torah, muna nga, ingon sa Apostol Pablo nga, kupta na to ang mga tradisyon. Lain sa itong tradisyon nga, gisaway ni Yeshua katong sa Marcos City City, nga, kawang lamang ang ilang pagsimba kalako, sanglit gihimo nila nga, doktrina sa Dios kuno ang pagtulunan nga hinimo lamang mga tao. Kanang pagtulunan nga hinimo lamang ta man-made traditions, mao na siya dili maayo sundon. Pero unsa man sa nga tradisyon, katong nga takanot ba sa mga paresyo nga gihimo nila tradisyon mo to gisopak ni Yeshua. Pero kining tradisyon nga gisokopta ni Apostol Pablo, kining tradisyon nga nahiuyon sa Torah og dili against sa Torah, dili sopak sa Torah. So, mo nga tradisyon ng atong koptan. Dili ng tradisyon sa Hentil. Pero kamo mga Christians, Biblia ang inyong gamit. Bible ang inyong gikoptan. Pero ang tradisyon sa inyong gikoptan, tradisyon sa mga Hentil. Nga may tradisyon nga pakoptan ni Apostol Pablo. Kinsa man si Pablo, Hudyo dili, Hudyo. So, unsa man nga tradisyon ni bot pasabot, mutudlo ni si Pablo kung tradisyon sa Gentiles. Nga samtang siya o sa man ka Hudyo. So, di na may tabo nga Gentiles traditions ang atong koptan. Kundi, ang tradisyon nga among gitudlo. Kung sa may tudlo ni Pablo, tradisyon sa Hentil. Ang ilang tradisyon. Di ba? Nga koptan na to kuno na ang tradisyon, mga igsoon, nga ilang gitudlo ka na to, pinaagi sa wali, pinaagi sa sulat. Kung nga ang tradisyon sa Jewish, may atong i-apply. Ingon nga kita, nagsunod sa pagtulunan sa mga Hudyo. Gamit man tag Biblia. Yan ka ng Biblia, Hentil itagyan yan na. Ha? Amerikano ba yung nagsulat sa Biblia? Translator lang sila in English. Cebuano ba yung nagsulat sa Biblia? Igor at nag-translate sa Biblia. Pero, asa gikan ang Biblia, gikan sa Jerusalem, gikan sa Israel, gikan sa mga Hebrew. So, ang ilang tradisyon, mo atong sundon. Kay ilang maning Biblia, ang atong basa. Okay, sunod versikulo, brother and friend. Ono Juan 2:3 ngadtos 4. Nya Brad Glenn, Matthew 19:17 ni sagka. Diri sa uno Juan 2:3 hangtod 4. Kung tumano nato ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Oh. 4. Kung may moingon, nakaila ako sa Elohim, apan wala magatuman sa iyang sugo, bakakon kanang tawhana o wala kaniya ang kamaturan. Okay, pertindaghan ng bakakon mga pastor. Kaya mga pastor, magpasiata man nakaila sila sa Dios. Niya ang mga membro, otros ang nakaila sa Dios. Pangutan ako nun ng mga kasimbahanan karon. Wa ba na sila kaila sa Dios? Gikan sa born again, Pentecostal, Baptist, no, Protestante, hangtod sa Katoliko. Puro na nakaila sa Dios. Walay muingon nga wa sila kaila sa Dios. Basta nagbasa ang Biblia, nakaila sa Dios. O niya, siya mao, ayon dahil din sa 2:3-4, kung tumano na to ang mga sugo sa Dios, sugo sa Elohim, mapaniguro na to nga nakaila kita kaniya. Di ba? Ang ilhanan nga nakaila ka sa Dios, nagtuman ka sa sugo sa Dios. Kaya pangutana, kamong mga Christians karon, kamong mga Baptist, kamong mga Protestante, kamong mga born again, nagtuman ba mo sa sugo sa Dios? Muna'y pangutana, ang tubag, dakong wala. Amin ba? Amen. Dakong wala. Wa gyud mo magtuman kay
Sunday worship man mo. Sugo ba na sa Dios? Dili. Nabay sugo nga simbahon siya kada adlaw. Doon na tayo mabasa sa Biblia nga panahon sa buhat nga mga apostol sa mga tinunan kada adlaw sila gasimba o kada adlaw sila nagbahin-bahin sa tinapay. Nya nay na mo nang gisunod guro sa dating daan nga adlaw-adlaw sad sila gatigom pero puli-puli wala magbahin-bahin sa tinapay. Nya samtang gibasa nato diya sa buhat nga adlaw-adlaw sila nagpikas-pikas sa tinapay. Bahin-bahin man. Nga kanang ilang simbas dating daan nga kada adlaw magsimba nya katubang rag TV. Nya nagpuli-puli ang tao. Mao day na nga klase pagsimba sa buhat. So di mo na matumbok nga ang inyong gisunod ang buhat. Nga kada adlaw mo gasimba kay naas buhat o kada adlaw ng tigom. Nya punta na nagkam sila nagtinabagsak man sila simba kanang nagpundok-pundok ka ugma lain na pud nga grupo. Ugma na po simba sa laing grupo kay nagagad sa trabaho. Wa kay di op og Sunday, Lunes ka simba. Ang di op nimo Miyerkules ka simba. Ikaw di op nimo Biyernes ka simba. Naa ba mo bay nga sa Biblia? Dili tao agdunay ang atong agdon ang sugo sa Dios. Dili ang atong gusto. Kinsa maging masunod sa pagpangalagad atong gusto kahiyahay gud kung amay muna ihatag sa Ginoo nato o kamo mga tao simba ko ninyo sumala sa inyong gusto. Ni ana bang Biblia? Wala. Kanus amo mo kay gayon simba ko ninyo. Oy dili kitay magbuot sa adlaw sa atong pagsimba. Ang magbuot ang Adonai, ang Ginoo. Siya naghatag na itong schedule na anang adlaw simbahon ko ninyo. Na kanang ilang akong paminaw sa dating daan nga kanang ilang pagsimba bitaw nga bonus-bonus sila kanang sa bonus-bonus kanang puli-puli sila kanang sa buhat gigoro ang ilang i-apply nga kanang kada adlaw li kuno simba nya nagpikas-pikas man tinapay nya buog sila gasimba kada adlaw nya nagbahin-bahin sila mga yuta na maligag yuta naghatag nya mao ba na gibuhat ninyo wa man yung buhatan na so ang importante magtuman ka sugo sa Dios ang ilhanan nga nagtuman ka sa mga sugo sa Elohim mapaniguro nimo nakaila ka. Ang pagtuman sa sugo, mo ilhanan, nakaila ka sa Elohim. Unyas 4 gingon, kung may mo ingon, nakaila ako sa Elohim, nakaila ko sa Dios. Si Apostol Juan mo nagsulti ha? Apan, wala magtuman sa iyang gisugo, baka kon kanang tawhana, o wala kaniya ang kamatuoran, peteng daghanan, pastor, baka kon. Mga pastor, buton. Gigamit lang ang Biblia pagpanapi. Gimaster nila silang waling Malakias 3Gs. Kay naadya ang kwarta. Pero baka konbot, buton. Nga naman, ako'y ng hukom o si Juan? Hukom na sa niya. Si Juan, Apostol Juan mo'y nag-ingon, Apostol Yukanan. Sa Hebreo, ang iyang ngalan, Yukanan. Niingon siya, kung nay mo ingon, nga nakaila siya sa Dios. Tanang pastor, why pastor kung maingon, wag kaila sa Dios? Kaila maging membro, pastor na ba nga mo'y nagtudlo sa mga membro bahin sa Dios. Apan wala magtuman sa iyang gisugo. Siya ba gisugo ka balaan na nga kung adlaw igpapahulay? Siya ba nagtuman ka pastor? Gitudlo nimo simbahan pastor? Wala. Ningon Adonai ayaw mo kaon og hugaw pagkaon. Gituman niyo pastor o kusog mo ka og baboy? Huwag yapon tumanan sugo. Sa ulugan ninyo ang ako mga pista. Gitumanan ninyo mga pastor. Wala lang yapon. Sunda. Gikalimtan ang napulo kasugo. Kung naamay napulo kasugo sa ilang Biblia, siyam ray gihagpat. ang Shabbat nga ikaw kanasugo, giwakli. Gihagpat ba? Murag ng hagpat og kamunggay. Gihagpatan ang napulo kasugo. Ayaw pagbaton og laing Dios. Kuha nila ato ni. Ayaw pagbuhat og linilok ng larawan, okay na, di na ta Katoliko. O ya tahurang imong amahan o ginahan, okay kayo, dawat kay sila. Pag abot ito na ikaw pagkasugo, balaan na akong i-adlay pa para, ay padaplin na ako nilabot. Domingo na taron. Ay balik na po sa gigon nga, kanang, sa ika-5 sugo, tahurang imong amahan o ginahan. O niya ika-unom nga sugo, ayaw pagpatay, okay. Ayaw pangawat, okay sila. Ayaw pag saksig bakak, batog si misikataw. Okay sila. Ayaw kaibog sa balay sa misikataw, sa asawa sa misikataw, sa iyang mga butang, sa iyang mga ulipon, mga kahiyupan sa misikataw. Okay sila na. Pero katurag yung ikaupat nga balaana ang akong adlaw ng papahulay, maurag ilang ipadapli. Naglapas usa, lapas tanan. Niya ingon niya si Santiago, ang naglapas sa usa ka sugo, malinapason sa tanan.
Ang anong manghagpat man kadi man nakalamunggay ang napulo kasugo mga igsoon, pastor. Dili na kalamunggay ang napulo kasugo. Nga imong hagpatan. Ha? Pulong ka na sa dunay. Unya ang pinaka-importante nga mo pagigihimong ilhanan, alimot kayo. Ang gihimong ilhanan pagyod mga igsoon nga ilhanan sa katawan ba? Ezekiel 20:30 nga ang Shabbat maoy ilhanan siyang katawan, Timaan. mo'y timaan siyang katawan, mao pag-iilag sa likway. Ang patik sa agtang nga mao ang Shabbat, mao pag-iilag giwagtang perting wala agin Diyos mapa. Muna na ang mga igsoon nga si Apostol Yukanan, 1 Juan 2, 3 o 4, siya naghukom ninyo ha mga Christian, Pastor Pentecostal. Siya naghukom ninyo nga kamo mga bakakon. Wala mo makailas kamaturan. Apan ang wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. Klaro ba, dili? Klaro kayo. Ako ba'y kahukom o si Apostol Yukanan? Di ba nabasa man ninyo mga pastor? Nabasa man ninyo? Nga nung man mo makonsensya, wa na gyud mo'y konsensya? Ha? Tinuod ba ang Ginoo sa Biblia nga kini mga tawhana walay mga konsensya? Sige mugbasa aning bersikulo nga bakakon man ang tao nga angkon nga nakaila sa Dios apan wa magtuman sa iyang gisugo. Sige mugwali ana nya wa mo magtuman sa gisugo sa Dios. Bakakon mo. O hunong na mo sa pagpamakak hangyo lang ko. Ha? Hunong na mo sa mga pagpamakak mga pastor. Kay maluoy mo sa inyong kalag ba? Kaloy ang inyong kalag, kaloy ang kalag sa inyong pamilya, kaloy ang inyong mga kongregasyon na naglaom intaw nga inyong tultulan sa kinabuhing dayon, naglaom intaw nga inyong pasudlon sa langit, naglaom intaw nga inyong giyahan padulong sa langit. Unya, wa day ninyo ditudlo ang kamatuoran. Ha? Kung saan na ron? Basa ko ng Brad Ezekiel 20:11. Brad Efrain. Kato, mo to ay tong iwakli. 20:11. Diri sa Ezekiel 20:11, gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumano nila kini og sa ingon maluwas sila. Tanawa? Tumano nila, 12. Dugang pa, niini gihatag ko usab kanila ang adlaw igpapahulay aron tamdo nila ingon nga usa kat ilhanan. Kali kanako o kanila aron masayra nila nga ako ang Adonai maoy nagpili kanila. Kaya mo na, ang ilhanan pagyod sa Adonai, sa iyang katawhan, mo unta to ilhanan ba? Mo to wedding ring unta natong duha sa imong asawa, mo pag-iimong giwagtang. Mo pag-igihukas ang sa diya sa napulo kasugo, pagka di malasa yun. Kinsay nagtudlo ni wala pastor, nga wagtangon nimo Shabbat, si Satanas, nga imong agalon. Muna tinuod, ang imong agalon si Satanas, ang imong Dios nga gisimba si Satanas. Ang sugo sa Dios inyong gilapas. Muna ang inyong Dios si Satanas. Muna apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhanan. So daghang mga pastor, puro bakakon. Tanang Pentecostal, puro bakakon. Tanang born again, puro bakakon. Mga pastor sa Christians, Pentecostal, unsa ba diya, Protestante, Baptist, apil ng dating daan, pastor nila bakakon. Na naman, naman na, ako gakom o si Juan. Ay ko pa sa ganda ha, basahin mong Biblia. Aron makaingon mo di man Diyos Brad Gideon gahukom man eh. Kini mag yung Biblia. Nga bakakon ka ng tawhana, wa magtuman sa sugo. Kaklaro anang wa mo magtuman sa sugo, unya mo patuog yun mong alagan mo sa Ginoo. Kung di mo bakakon mo eh. Ang naghukom nga bakakon mo. Kinsa? Si Yukanan. Si Apostol Yukanan. Basa Brad Glenn ang Matthew 19:17. 1 Juan 5:2-3. Yan lang. Mateo 19:17 nag-ingon. Oh. Si Yeswa mitugag. Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Oh. Amen. Tiaw mo na. Sugo gyud. Unsay giingon ni Yeshua? Tumana ang sugo. Matthew 19:17.
Tumana ang sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Ikaw, pastor, mga tanak ko, buot ba kang mosulod sa kinabuhi? Kaya kanya among wali ito, para ginis mga pastor pa sa pagkakaroon. Mga pastor among giwalihan. Kaya mga pastor ay buot. Nganong giwalihan na mo mga pastor sa among topic sa radyo? Mga pastor mo among giwalihan ani, ang klaro lang. Nganong walihan man among membro? Nga ang mga membro sunod-sunod ng pastor? Nya kung ang membro mo among walihan, kung kanya among broadcast para sa mga membro, amo nang ingong gapangilog ng membro. Pero kanya among wali ron, dili din para sa membro, para gid sa mga pastor. Kaya mga pastor mga buang-buang, mga pastor bakakon, mga pastor way buot. Muna mo tanak ko nimo pastor, gusto ba ka musulod sa kinabuhing dayon? Gusto pa ka pastor, nagpastor gani kay gusto ka musulod guro sa kinabuhing dayon. Ni eskwela kag Bible school kay gusto ka musulod sa kinabuhing dayon, di ba? Muna akong puta na, gusto ba ka pastor musulod sa kinabuhing dayon? Gusto kay ka. Gusto nimo yung pamilya musulod sa kinabuhing dayon. O sa may sulti ni Yeshua, kung buot ka musulod sa kinabuhing dayon, tumana ang sugo. Ayaw supak ka. Ayaw dibatihan. Ano sa mga pastor niyabang naman ka? Imo may nung dibatihon? Gamahanan pa ka sa Elohim sa Israel? Sa Elohim ni Abraham? Gamahanan ka, makikibati ka? Nga mo'y nagsugo nga balaana ang adlaw igpapahulay, tapos imong supak ko nawa na nabrad sa daang tugon pa na, panahon pa na nila ni Moises. Munang pasensya mo mga pastor, kamoy akong walihan, kay kamo may buot. Nadamay raman na inyong mga membros pagka way buot, gumikan ninyo. Kay kung butan pa mo mga pastor, magtuman mo sa sugo sa Elohim, magtuman mo sugo sa Dios. Amen. Pero kay wa mo'y buot, mga pastora, munang walihan ta mo, tumana ang sugo sa Elohim. Kung gusto ka, musulod sa kinabuhi. Amen ba? Amen. Ang klaro sa gisulti ni Yeshua, tumana ang mga sugo, kung buot ka, musulod sa kinabuhi. Muna kung putan na mo, pastor, buot ba kang musulod sa kinabuhi? Pero gusto kang impyerno, ala pa dayon sa pagsupak-sugo. Kanang imong gibuhat ng pastor, ipadayon na siya. Pangilkel sa ikapolo, pangilan sa membro, Sunday worship, kaog baboy, kaog hugang pagkaon, padayon na. Kung gusto ka, muambak sa imperno. Pero gusto ka musulod sa kinabuhi dayon, si Yeshua may nakingon, undangan na. Pakikuban na mo, mag-uban ta. Bisan nganlan ta mong mga pastor gawa mo yung mga buot, pero nahigugma mi ninyo. Ginganlan mo na mo gway buot, aron ka mahigmata, kay wa man kay buot. Samtang supakon mo ang sugo sa Elohim, wa kay buot. Gawali-wali kang Elohim. Tapos ka ng iyang sugo kay mo giwali. Di mo tumanon. Katoy-toy gini mo. Di ba? Sa marakas usa ka gobernador, usa ka mayor nga, Duterte kunuhay ka. Dapi kuno ka kang Duterte, naa kuno ka kang Duterte. Pero unsay mga sugong Duterte imong supakon, di po buang-buang ka? Di ba buang-buang ka kapag ka mayor? Muna kung dapi gani ka sa Elohim, pastor gani ka, magwawali magkakaspulong sa Elohim, tumana ang sugo anang imong giwali. Mga pastor, nahigugma ko sa inyong kalan. Gipahigmata talang mo sa inyong pagkaway buot. Kay doon na pa'y tsansa nga gihatag nga magbantuta. Doon ay tsansa nga gihatag nga mag-usab ta sa atong pamaagi. Undanga ang sayop nga pagtulunan. Biyain na. Ayaw kawilis ikapulo sa mga membro sa imong simbahan. Makunsa man sa ikadawat ikapulo, linibo ang simana nimo sa ikapulo niya moambag ka sa imperno, makaluwas ba na nimo? Dili. Ang pagtuman sa sugo sa Dios, pastor, maoy makaluwas nimo kay makasulod man kas kinabuhing dayon. Pamagingon ni Yeshua, kung buot ka musulod sa kinabuhing dayon, tumana ang mga sugo. Di ba? Klaro? Niya nga nung maging nila sundan bukat di sa ila ang sugo. Brad Manuel? No, Juan 5:2 o 3. Uno Juan 5:2 o 3 giingon diri. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Elohim. Kung higugmao nato ang Elohim og tumanon ang iyang mga sugo. Kung nahigugma ka sa Elohim di ay, mutuman ka sa sugo. Kamong mga pastor, kaya wa man day mo mutuman sa sugo, apruiba nga wa gid mo mahigugma sa Elohim. 3. Kung anan ta mo, kinsa inyong gihigugma?
Tug-anan ta mo ha? Kamo mga pastor, wa man gid mo may gugma sa Elohim. Matod pa Genesis 1:5-2. Wa mo may gugma sa Elohim moy. Kung ikaw may gugma pa mo sa Elohim, ito man yung sugo. Pero kung wa man ito man ang sugo, tug-anan ta mo. Kinsa inyong gihugma? Ikapulo. Kamong mga pastor, ang inyong gigugma ang ikapulo sa mga membro. Dili ang Elohim. Kaya kung naigugma pa mo sa Elohim, tumano ninyo ang sugo sa Elohim. Gisugo ba mo sa Elohim mga pastor pag pangubrag ikapulo? Mauwaw biya tanianag mo angkon mo. Asa mabasa pastor nga ikaw pastor gisugo ka pag pangubrag ikapulo. Mga preachers, sa mga born again. Asa mabasa nga ikaw nga preacher, ikaw pastor, gisugo ka pag kubrag ikapulo. Ngano nga may imong gibuhat na wa man kasuguan na? Ha? Kinsay gisugo sa atong gobyerno pag pangulit ang tax? Ang taga-BIR? Munisipyo. Anya, ikaw nga barangay tanod, mangubra ka ikapulo, unsa man? Authorized ka di, mangubra kang taxes. Ha? Barangay tanod ka lang, mangubra kang tax. Sakto ba ka? So ingana sana, pastor, wa ka sugua pag pangubra ikapulo, way mabasa sa Biblia. Nga kamo mga pastor, makagraduate mag Bible school, pangubra mo ikapulo, way masubasa na. Pero muna inyong ikabuangan. Muna nagdaghan ang mga simbahan. Pareho ra born again. Sipak-sipak to. Kodis unahan, bikas barangay, bikas iskina, living word. Sunod iskina, bread of life. Sunod iskina, light of the world. Mga mga doktrinahan, nagkanya-kanya man sila. Lain-laing ngalan na gidala. Kay tungod sa ikapulo. Dili tungod sa Dios. Dili tungod sa sugo sa Dios. Dili tungod sa Biblia, tungod sa ikapulo. Maunay inyong gialagad, maunay inyong gigugma, maunay inyong gigukod. Atong tiwasos pagbasa sa 3. Sa 3. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Elohim mao ang mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ingon si Juan, dili lisod tumanon sugo, pero mga pastor naglisod, puryo buyag. Lisod ala ba? Naglisod yung taon ng mga pastor, puryo buyag. Nano naglisod ba yung taon mo? Nga siyo kanan, nagsulti man, dili lisod tumanon yung sugo. Pero ang mga pastor, pwede bugat na gito'y. Ilabi ng siyapat, sigutan, bugat kayo. Bugat para nila siyapat. Ilabi ng pagkaon, baboy, asos, pwede bugat ha. Lami kayo? Lamig, ilison. Mga gidiling pagkaon, paska ni mga pastoran, naglisod sa sugo. Samtang si Juan, nagpamatod, dili lisod tumanon yung sugo. Ayun kayo. Sayon, naging kayo. Unya, kung sa kayo dire, kay ang ilhanan ni siya pastor. Paminaw ha, mga pastor. Ang ilhanan, nga gihigugma nato ang Dios, gihigugma nato ang Elohim sa Hebreo na siya Elohim, mao, nga gituman nato ang iya mga sugo. Mga tanong, pastor, nagtuman ba ka sa sugo sa Dios? Sugo sa Elohim? Tingali no? Kay, tingali, napatingali sugo sa Elohim nga, pangubrang ikapulo ka na, sigurado nagtuman din mo, anak. Pero man siya sugo, sorry kayo. Nga ang inyong gituman nga sugo, ang wa niya isugo. Ibig sabihin mabasa ba, pangubrang ikapulo, mo gituman. Pagkaluoy. Muna mo ingon ko, wag yun may buot, mga pastor. Bosa, pastor, pag hinulsol, kamoy among topic, kamoy among giwalihan. Kamoy among giwalihan, diris kahanginan, kay nagdaghan ang mga pastor, nagdaghan ang mga way buot ng mga magwawali. Pagyaw-yaw po mga pastor, kahilas aning Gideon Silva, kinsa man na siya, oy. Sige pangasaba na mo, sige pinsulto na mo. Ang alam ang imong membro among walihan, gawa man ay hibang kaagal sa Biblia. Ikaw may nangilad. Kanang imong membro, wa man na mangilad yung pastor. Kinsa may nangilad, membro, pastor. Pastor. Kinsa may nangobra ikapulo, membro, pastor. Pastor. Kung ang imong membro, mo pa'y nangobra ikapulo, muna among walihan. Kaya muna nangilad. Pero ikaw man, pastor, may mangilkil, hadlokon pa nimo, mga daw mo, di mo hatay ikapulo, paskilan. Hadlokon pa maimperno mo, kawatan mo, tinunglo mo, malaki ang speeches. Mutapit ta na sunod sa bado. Diha na ta. Yung di na ba ikaw gisugo, mga umray kapulo, paruha ko ng Biblia, tunig mayo, ang gisugo pag umray kapulo, mga paring libita sa banay ni Aaron. Ikaw, pastor, magsiguro ba kang nakaslinyas ni Aaron? Libita ka? Ay, kakailang Hudyo ba kang di? Unya, nubra na yung kay kapulo, pagkatoy-toy yun. Manang yun ko, buwak mo'y buo, mga pastor.
Okay, Ono Juan 3:4, Brother Fred. 1, 3, 4. Ang naglapas Roma sa, City, sa balaod sa Elohim. Kaya Roma ang City, paglapas maoy Roma. naglapas sa balaod. Amen. Oh. Unsay ingon sa 3:4? 3:4 na sa da. Kumitang ti para. Maigsoon. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios. Kay ang pagpakasala mo'y paglapas sa balaod. Kanya nga nung ingon magyapon ang pastor, daghan na pong mga pastor gawali nga wala na kunoy balaod. Kay kanang balaod panahon ra kuno ni Moises. Panahon ra kuno nila sa Israel sa unang panahon. Karon wala na daw balaod. Nya nga nung maghinulsol man mo, May balaod. asa man mong dapita nakasala, pastor? Ha? Pastor, na ba kay buot, pastor? Klarohon na to, ha? Na ba kay buot? Mayroon kang way balaod niya, imong pahinulsulon ang imong mga membro. Unya, mangayo mong pasaylos, gito maghinulsul ta, itag pasaylos. Ang pangutana, asa kang dapita nakasala kung wa na'y balaod. Kay ang pagpakasala, mao may paglapas sa balaod. Ang nakasala, naglapas sa balaod sa Elohim. Kay ang pagpakasala, mao'y paglapas sa balaod. So, mayroon kagwa na balaod, asa dapita ka nakasala. Di ba? Muna akong pangutan na wala mo kay balaod ng kasalanan mo. Asa mong dapita nakasala. Nga, na mo ilihan sa inyong mga membro, Brad, pag hinulsol sa imong sala, mo hinungdan na sakit guro ka kay nakaisala ng buhat. Ang pangutan na, asa kong dapita nakasala, pastor, nga wa may balaod. Asa kong balaod ang akong nalapas? Kuwan mo kay balaod. Kung may balaod, wa kay malapas. Ingon ito si Apostol Pablo. Nabito po na Pablo nga, ang balaod may nagpahibalo ka na to, nga nakasalata. Di ba? Amen. Kaya kung may balaod, hindi ta makasala. Asa man dapita kang kasala. Kung example sa syudad, walay gibutang diya nga traffic light. Di ba? Wala. Wala ng traffic light. Walay green, walay pula, walay yellow. So, ang mga motorista diya, kanya-kanya lang lusot-lusot. Asa man dapita makasala ang mga motorista kung magkanya-kanya lusot? Wala. Wala may traffic law. Pero sa diya gibutangan na nagbalaod sa traffic, maigso na mo signal pula, green, yellow, o niya ang mga motorista niya mag iya pag lusot-lusot, di mo sunod na diya na sila dakpon sa sitom. Amen. Amen. Kaya doon na balaod nga gibutang, kaya na musunod ka. So karon, maingon mo mga pastor, way balaod, asa man mong dapita nakasala. Nga nung maghinulsol man mo sa inyong sala. Ha? Kanara ba? Simple lang nga pangutana nako ninyo. Ang paglapas sa balaod o ang paglapas sa balaod mo uy sala. O, di ba? Klaro. Muna, pastor, usba na ang imong pagka magwawaliron. Tulisuka ang imong konsensya. Ablihi ang imong kaugalingon. Makasunod ba kas kinabuhi ngayon? Hindi. Gihukman man kas Biblia, di man ako'y naghukom. Pero, napog ko'y parte nga nasulti nga, wala sa Biblia, kanang pangalan ako ni Igwa may buot. Ang kuno na ko na, wala sa Biblia. Ako na siya. Toy-toy. Nga toy-toy mong dagko. Nga naman, nga toy-toy mong dagko, Biblia, gagamit-gamit mo, wa niyo sundag isultis Biblia. Ay, alam mo gamit Biblia kung di man na imo mustuos gisultis Biblia. Ha? Ako pa niyo, pastor, ipakong na lang yung Biblia sa imong ulo. Aron ka makakaton na sa iyo giday ko. Di ba? Ano ba? Kana ang kuno na ko na wa nas Biblia kana pahingalan ako ninyo wa may buot. Ako di siyang opinion. Kay nakita nako nga gagamit mo Biblia pero wa niyo sunda. Ha? Gihimor niyong pantalya ang Biblia aron mo manapi sa mga tao. Sige mo paningil sa ikapulo. Okay, Brad? Tiwas asa Roma City 12. Roma City 12 nag-ingon. Ang balaod balaan ug ang kasuguan balaan matarong ug maayo. Tanawa? Amen. Unsa ang balaod, pastor? Balaan. Balaan. Ang kasuguan, Balaan. balaan. Matarong og Maayo. maayo. Kanya, nganong inyo man ning isalikway, pastor? Nga, balaan man day ang balaod. Maayo man day ang balaod. Ang kasuguan, balaan og maayo man di ay. Anong isalikway man nimo? Kung isalikway nimo ang balaan, meaning di ka gusto balaan. Ang gusto nimo bilaan. Di ba?
Kaya nga, di man yung tumanon ang balaod, nga balaan man yung City 12, Roma ang balaod, balaan, ang kasuguan, balaan, matarong og maayo. Kaya nga, nag-isirikoy man ninyo, pastor. Ayaw isirikoy, butang balaan. Anong isirikoy man? Amo na ebidensya nga kamong mga pastor, mga iro ragid mo sa tubangan sa Adonai. Kaya ang iro, di na dawat balaan. Kaya kayo mas Biblia, ayaw ihatag sa ang butang balaan gantos mga iro. Ayaw it sa inyong perlas gantos mga baboy. So mga pastor, ang mga balaan ilang yatak-yatakan. Ang butang balaan ilang yama-yamaan. Ang butang balaan ilang tunub-tunuban. Di nila tagdon. Okay? Asto sa basahon ang Roma yapunta 3:21 o 31. Roma 3:31. Sige. Muni andam Brad Manuel Marcos 3:31-35. Roma 3:31 nag-ingon. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala, gilig-on hinuon nato ang balaod. Oh, karon pastor, asa mong dapitan ni Pablo nagkauban ang inyong pagtuo? Kay kamo mga Baptist, mga Protestante, mga born again, makipablo magid mo. Pentecostal, makipablo gisad. Kay si Pablo lagi ko no, apostoles mga hintil. Diya sila nagunit ni Brad Pablo, Brad Joel, di ba? Gunit silang Pablo. Mo man nila apostoles. Ang pangutana, asang dapita nagkauban ang pagtuo ninyo pastor o kang apostol Pablo? Kay giangkon ninyo si Pablo inyong apostoles. Ang pangutana, ikaw o si Pablo nagkauban ba ang inyong pagtuo? Pareho ba mong pagtuo? Ang imong pagtuo pastor, sugin lang ta ka nga ang imong pagtuo wala na'y balaod. Kay ang balaod sa una ra ng panahon na ni Moises. Samtang si Apostol Pablo ni angkon nga ingon pa niya, gisalikway ba nato ang balaod tungod sa pagtuo? Ingon si Pablo, wala. Dako kayo ang wala ni Apostol Pablo. Wala nato isalikway ang balaod tungod sa atong pagtuo. Hinunoa, gilig-on nato ang balaod. Amen. Ang pagtuo ni Pablo, naglig-on sa balaod. Ang pagtuo sa pastor, nagwagtang sa balaod. Pareho dili. Dili. Ang pagtuo ni Pablo, wala magwagtang sa balaod. Ang pagtuo sa Christians, nagwagtang sa balaod. Pareho mo, Pablo, dili. Managwag yun lagi mo buot. Napakaulaw lang mo sa iyong kaugalingon. Angkon kang Pablo. Si Pablo, naluoy ka natong mga hintil. Iyatang giwalihan. Gidan-an sa grasya. Tinood na. Giwalihan ta ni Pablo. Kitang mga hintil. Iyatang gimisyonan. Aron ta sugoon pagsupak sa balaod. Mao ba na buot niyo ipasabot? Giwalihan ba tang Pablo sa pagtuo aron mula pa sa sugo sa Dios? Mo ba na sugo Pablo? Mo nang maikuwa gyud may buot. Matoy-toy gyud mo mga pastora mo. Kay ang wali ni Pablo kamuray di guba. Kamuray di supak wala tawali ni Apostol Pablo aron mula pas tas balaod. Aron musupak tas balaod sa Elohim. Giwalihan ta. Gitudloan tas pagtuo. Ug kanang pagtuoha nga gi-share ni Pablo nato maglig-on sa balaod. Dili magwagtang sa balaod. Ikaw mismo pastor, o bisa ka mong mga membro, makaimbestigar na mo. Kini among pastor, iya ba gini sa Dios o di? Di. Tubagin mo, di. Sumala sa waling brad yun, di. Sumala sa Biblia kung nabasa ron, di. Yun. Kana akong among pastor, mangingilad na kita na. Ikapulo na gituyo niya na. Kabantay kas pastor, maison. Basta usa ka dato, usa ka giver sa simbahan, muundang og simba. Bisitahan gid nas pastor. Bisita kadaghan. Ha? Paluapon gid nas pastor nga naman anugon ang ikapulo. Anang tawhana. Pero diri sa amo mga pastor sugindan ta mo. Naimundang og simba diri bisan unsa pa siya ka kwartahan. Ay gyud mo pagdahom muduos brad gid niya aron paluapon siya aron pasimba og balik. Nga naman, unsa magiapas na ko niya. Wa man kumanapi niya. Wa man kumangwarta niya. Problema niya, gusto siya mabaksin. Pero basta kay giwalihan ako sa kamaturan. Ikaw sa motoran. Naibalo siya sa kamaturan. Nakatulsol siya sa asa among simbahan. O di siya mabalik, problema ba na ko na? Hindi nga na, may dire. Nga naman, di man ipanaping amo, sulay mong simba mga pastor.
Pero ay na mo pailang pastor mo aron di mo mautok matangkugo inigwali ba. Kung wari lang kung mong ordinaryong membro, sulay mong simba, paniin mo, naaba may sibot sa simbahan. Paniin mo sa akong simbahan. Naaba may sibot nga musuroy sa imong atubangan, inig panimbahon. Kanang among simba, gikas alas 9 sa buntag, ngadto sa alas 6 sa hapon, wagi sibot, muduol sa imong atubangan, aron pukuoton ka sa imong sinsilyo. Aron kilkilan ka sa naas imong bulsa. Huwag bayad ang lingkuranan dire. Ha? Di parehas iglesia ni Kristo, musimba ka, bayad ka sa lingkuranan ni mo 25 pesos. Panilabos offering. Kanak mo nang mo tanang membro bisag bisita ka iglesia ni Kristo Brad. Ako gi-imbitar nimo. Adto sa among lokal simba ka. Tagaan tagang 25 pesos para ihulog nimo sa simot kay bayad dai na sa imong lingkuranan. Pabayaran pati lingkuranan. Imong lingkuran. Pero diris amo ay sa way bayad, wa kay sa digana ng lingkuranan god. Way bayad. Kahoy naman, pobre man among simbahan. Pero bisan pobre may mga igsoon, nagkinahanglan yung daming mga hinabang, nagkinahanglan yung pinansyal para matarong ang among simbahan, pero wa ni magilkil sa mga membro. Wa namo gamitan na nga rason nga mangilkil mis membro para gapuon ang among simbahan. Kay si Yeshua mismo atong mabasa, wala mo anhi aron magtukod og simbahan. Pila ka buok tinud ani Yeshua, pila ka followers niya? 5,000. Asa gipayaka, nagyaka ra taon sa kasabutan. Wa gyud mingon si Yeshua nga oy mga apostoles magtukod na tag simbahan. Kay daghan na kay tag followers. Mga tao, amot. Hatawi ka pulo kay tukod tag building, tukod tag simbahan. Wa gyud. Ang mga apostoles wa sa tay mabasa nagtukod og mga gwapong simbahan. Asa sila magsimba mga apostoles? Mga balay-balay, pulo-pulo ka tao. Ginagmay ra gyud. Pero mga Christians ron mga igsoon, nagpadaghanay sa ilang mga membro, padaghanay sa simbahan, pasikatay sa simbahan, aron ingnon na aslas kamaturan. Pero unsa man kadaghan ang inyong simbahan, unsa man kadaghan ang inyong membro, dili ka na mao'y ebidensya na kamo ana-ana sa kamatuoran. Marcos 3:31, last verse lang din nato. Giingon diri Marcos 3:31 ngadto sa 35. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsoon lalaki ni Yeshua. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tawo naglingkod libot kang Yeshua ug miingon sila kaniya. Ang imong inahan og mga igsoon atoa sa gawas ug buot sila makikita kanimo. 33. Si Yeshua mitubag, kinsa ba nga akong inahan og mga igsoon? Unya mitan-aw si Yeshua sa mga tao nga nag-alirong kaniya og miingon, ania ang akong inahan og mga igsoon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Elohim, kaniya maoy akong mga igsoon ug akong inahan. Kinsay igsoon ni Yeshua? Ang nagtuman sa iyang mga sugo, sa mga sugo sa Elohim. So, kamo mga pastor, mga Christians, mga membro, di gid mo igsoon ni Yeshua. So, pag mo sugo. Pero kami, nga nagtuman sa sugo, si Yeshua ni angkon ha, kini mo ang akong mga igsoon. Kami di ay, nga nagtuman sa sugo sa Elohim, kami mo yung igsoon. Sorry ninyo mga Christians. Sorry ninyo mga Pentecostal. Wa mo ilhan ni Yeshua nga yung igsoon. Klaro kayo. Kaya wa naman tayo igong panahon sa pagpadayon mga igsoon, manitas mga pag-ampo. Bisyo-bisyo mo siya, manangin niya nga mo makaigsunan, na naminaw sa pulong ni mo, doon nga hinaot unta nga ang pulong, dilit mo labay ng kawang, lamang sila mo na o kasing-kasing, sa ngalan mo doon na Yeshua mo siya. Amen. O kay wala man kita igong panahon, kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Gedjon Silva, kauman sa itong mga igsoon, Brother Glenn Salod, Brother Efren Isconde, Brother Manuel Reyes, makig-uban no manabilit kaniyong tanan sa Panginoon nga mulahan ang tawo nga magasusi sa balaang kasulatan magatuman niini hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dear Yeshua loves you more. Baruch haba b'shem Adonai.